Guys, good morning mo. Update diri sa mo guys karon. Update ha, update. O kana ra wa man po mga sagbot way kuan kay hinarag kay diri guys lahi ra kaayo sa atong giasahan nga mao ning bagyo ha. Lahi ra jud kaayo. Pero mo ko pagmahay nga ahong gipanghipos tanan. Wa ko nagmahay. Ang aho lang nanigurado lang jud ko sa panghitabo ba. Naniguro lang ko mao nga ning ato to. Pero mao ra, mao ning gikapoy na ang bagyo paabot diri wala say power of love. Nahurot niya ang power paabot diri. Ikapoy na siya kay grabe man niya kakusog sa layo pa. Pag abot niya sa sentro, wala. Nalubat na ang kuanuan, nalubat. Mao ni karon. Wa siya na kuan, napinsalwa na ba siya nakaukab sa mo ang mga kuan lami pa kay mong tog. Ni paringot pa sa kwarto. Kay namatay mag-aircon kay kuan man kanang burn out. Langgaw mi gabi nako mag alauna alas 12. Ngani ra, man siya nagubad gari daan man ang way atop. Kanang dili wa siya ka kuan sa mabay. Wa siya nagkuba ba? Di ba? Salamat lang kaayo Lord. Salamat jud kaayo. Tungod sa Sierra Madre didto ra siya nabagsak si Uwan. Kay kuan man gud ang Sierra Madre maamugod toy panguan sa bagyo guys dere. Wa na. Finishing na lang ni.